Hello, good morning for today's video. So, karon natin sa Tagbilaran City, Bohol. So, before me mo adto sa among adtuan, so nihapit sa din sa sa print shop. After sa print shop, so may adto mi sa GSIS kay naami gi-process nga papers sa after sa namo sa GSIS, so may hapit mi sa Justicor kay naami gipalit nga sudan para panihapon. After namong namalit, may uli na sa pigme.